Teacher Dave. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa pagdugang sa gidaghanon hangtod sa napulo gamit ang konkreto nga mga butang. Ang cross o plus nga porma mao'y simbolo nga gigamit para sa pagdugang, pag-ipon, o pagtampo sa mga butang o numero. Pananglitan, adunay tulo ka bula. Hidugangan og duha ka bula. Pila tanan ka bula? 5 ka bula tanan. Sunod. Adunay 7 ka kutsara. Gidugangan og duha ka kutsara. Pila tanan ka kutsara? Sunod, adunay 6 ka lapis. Gidugangan og 4 ka lapis. Pila tanan ka lapis? Ug karon mga bata, mga buluhaton. Lingini ang insaktong tubag. Mga bata, aduna ako'y pangutana sa inyo ha. Unsa ang simbolo nga atong gamiton kung magdugang o magtampo og mga butang? Unsa ang mga pamaagi sa pagdugang sa mga butang? Sunod, ihapa ang mga hulagway o isulat ang insaktong tubag sa kahon. Karon mga bata, isulat sa kahon ang insaktong tubag. Ug karon mga bata, magtuon kita sa pagkulang sa gidaghanon hangtod sa napulo. Ang simbolo nga minus gigamit para sa pagkulang o pag-minus sa mga butang o numero. Pananglitan, adunay siyam kakahon imong papa. Gihatag niya ang 4 sa imong mama. Pila na lang kakahon ang nabilin? Sunod, adunay 6 kadahon imong napunitan. Gihatag nimo ang 4. Pila na lang ang nabilin? Karon mga bata, aduna kitay buluhaton. Lingini ang insaktong tubag.
Mga bata, aduna ako'y pangutana. Unsa ang simbolo nga atong gamiton kung magkulang o mag-minus og mga butang? Unsa ang mga pamaagi sa pagkulang o pag-minus? Sunod, isulat sa kahon ang insaktong tubag. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Butterfly wings. Mga kagamitan, bond paper nga dunay drawing nga butterfly. Mga pamaagi sa pagbuhat. Kada pako sa butterfly sulatan sa bata og 5 kalingin. Ipaihap sa bata og pila tanan kalingin ang naas sa duha ka pako sa butterfly. Daghang salamat! Bye-bye!